Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Mga igsoon, aron kita mahimong andam ning Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako uyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong busa na namuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyong akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Hibaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawaktang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, tiya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, batayi ang imong banay sa walay punong nimong gugma. Liguna kanunay ang imong panalipod. Kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinatlong gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Osias,
Nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa katunong habok kaayo ug ang iyang biste nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga sarapin, may ulong kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruha nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Nag-inganay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing kamhanan. Nalugop ang tibok yuta sa iyang himaya. Kung natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahob sa ilang tingog, kung napuno sa aso ang templo, kung mingon ako. Pagkalaot ko, kay dili ako takos matubang kaniya, kay dauntan ang matagpulong nga mumula sa akong nabil, ug nagpuyo taliwala sa mga tao kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Kunya, usa sa mga sirapin milupad padulong kanako. Nagdala siya baga, nagikuha niya gikan sa halaran. Ipaghira niya akong nabil, ug miingon siya. Nakatandog kini sa imong nabil, wala na kay sala, ipasaylo na ikaw. Unya, nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nagingon, kinsa may akong ipadala, o kinsa man ang wadto alang kanamo. Unya mingon ako, aniya ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Awit tungkuan imong mga patay.
sa Ginoo. Inuntog kamo nagaluwas kanako. Ani mo mag-imbis sa iyahimo kanako. Alim karon ko'y Ginoo. Naganugtas sa kaangkuran, ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Kinudlo gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, painumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nagapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulog ka adlaw nabanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan, ug ang nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga tinun-an. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 ka gatos sa iyang mga sumusunod, ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tao ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay nga tawgog apostoles, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kay sa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kini bunga sa akong paningkamot, kun dili grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa dili hinungdanon kun kini gikan ba kanako o kanila, kun dili nga kini mao ang among giwali ug inyong gituhuan. Ang pulong sa Ginoo.
kaninyo. Ang pagsangyaw sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni Ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nagibiyaan sa mga nangingisda, kay nagwas-was man sila sa ilang mga pugot. Miluwan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni ini og giyutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, giingna niya si Simon, palawod kamo o gitaptap ang inyong mga pukod aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, naghabo kami sa tibok gabi o wala kami makuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaptap ang mga pukot. Ilang itaptap ang mga pukot o gilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha. Matungod ni ini, ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busang gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron moduol o motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban o ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan. Matungod ni ini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug giingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadagan sa isda na ilang nakuha. Natingala usab si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Pinamingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok. Sukad karon managat ka na og mga tao." O gidahig nila ang mga sakayan o gibiyaan ang tanan o misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa dili pa kumuwali, ako miingon kaninyong tanan, Advance Valentine's Day. Alang sa mga nagmahal atong ihatag ang masipang pakpak na may uban na kusog kaayo mo. Murag in love na in love, pero na may uban na murag magnana. Kaning mga edad-edaran, piyon man na sila, "Hoy padre, gahilas-hilas na laman ng Valentine's. Dagko na among mga anak, nangapo na gani." Kunya, kani ko ng Valentine's kay dili lang ni para sa mga manag-uyab. Usa kini ka celebration sa pagigugma usab sa pamilya. Manang kung naay maingon, "Padre, wala na mi anang Valentine's. Pero basta kay akong gihatag ang akong kinatibuk-an alang sa akong pamilya." Kay kung kana imong gihimo, gihatag ang tanan, labing siguro para sa imong kapikas o para sa imong mga anak, sa inyong balay, Valentine's Day kada adlaw. Amen. Adunay istorya sa tulong ka mananak, manok, baka o baboy na nag-meeting, istorya. Kunya nagpalabuanay sila kung kinsa ang
dako gyud nga gikatampo alang sa katawhan. Unang misulti ang manok, ingon ang manok. Ako gyud ako gikatampo. Hinamdumi kaming mga manok nagsupply og itlog sa tanang mga tindahan, mga mall. Sa ato kawa mo'y scrambled egg, jamo mo'y sunny side up. Kung wa paming mga manok, ingon po ang baka, oy, ayaw i-underestimate ning mga baka. Kay kami ang nagsupply og gatas sa ato pa, kung wapay gatas, wa jamoy baligyang fresh milk, jamoy baligyang cheese sa mga tindahan sa tibuok kalibutan. Ingon po ang baboy nagahilom-hilom. Ikaw manok, nangitlog ka o gihatag. Ikaw baboy, gikatasan ka aron makahatag og gatas. Pero kaming mga baboy, kinahanglang magpakamatay aron kamo makakaunog humba, crispy pata o lechon. Nahilom silang tanan. Manuman, ang baboy man yun ang naghatag sa iyang kinatibukan. Karong adlaw, ang atong mga pagbasa, 1st, 2nd o Gospel, ang gipunting yun niini ang tawag sa Ginoo alang kanatong tanan o ang pagsanom sa atong pagtawag. Unsa man ang tawag? Pagsangyaw sa mayong balita. Pagsangyaw sa gugma ni Kristo madto sa katawhan. Sa atong pagkita isip binunyagan naa nang maong tawag o nang kinalang kitang musanom o atong isangyaw ang maayong balita sa gugma sa Dios ngadto sa kalibutan. Karon, unsaon man kuno nato concretely sa atong adlaw nga kinabuhi nga atong mapadayag ang gugma sa Dios. Pwedeng naghana, pero tungod kay nakaduol ang Valentine's Day, duha ka punto atong islutan. Number 1, kinalang kahibaw tamutuman o saad. Ako pananglit, ing saad nga mahimong pare. So akong barugan ka ng maong saad, kung isip pare, akong isangyaw ang gugma sa Dios. Kung kamo naminyo, laygo sa inyong katungod, kung unsa man ang inyong panaad, kinahanglan barugan, pagtiayon, barugan ang inyong mga saad. Abisan pamantag mo sitiyat, importante hangtod karon nag-inunungay hangtod sa kahangturan. O kung pananglit kamo lay minister o nialagad isip mga membro sa choir, sa atong pagkagihatag imong kagirma mo, apil ka, dili gana-gana, tumanon ang saad nga mga lagad o mulakutay diha sa pagpangalagad. Sa ato pa ka namuhimo tag saad, kunya atong pagkiyason, mayo pa'y dili na lang musaad. Pareho ko na, iyong kasi imuyab, Day, o Doy, do you love me? Iyong sus, I love you very much. Kanya, iyong na kuyab unsa, musaad ka na mo, unong hangtod sa kahangturan, ato baga klaro, di pa na sure. Kaya ningon pagkat hangtod sa kahangturan, ang abutag tulong-tulong, gabuwag di ay. So kinahanglan kayo naghibaw tang mustuman sa atong mga saad. Ika-duha, kinahanglan nga sa atong paglitok sa pulong, dala ang ilhanan o simbolo. Kung minun kang naigugma, magpakita kang simbolo o ilhanan sa imong pagigugma. Sa ato pa, let us walk the talk.
atong buhaton ang atong gisulti. Daghan nato nga maadyo rag sulti, pero wa sa pulong. O nang maningkamot ta, ang tapuson kini nga wali sa usa ka istorya na ako na napaambit kani adto apan atong pamatundungan karon sa konteksto sa atong kasaulugan, ilabi na sa atong pagpaabot sa Valentine's Day. Dahil usap ka asawa nag-inusarang naghuwat sa iyang bana o anak sa ilang balay nga nasa awaaw nga dapit. Karon pagkahapon diya may mituktok, pag-abri pa diya may tulo ka linghod na mga lalaki. Nimingon siya, sorry gyud mga brad, di ko magpadayo ninyo kay kainusara rarabak ko. O gusto gyud mo namoy tuyo, wato na to ang akong bana. Pagkataon-taon miabot ang bana o anak unya. Sultihan sa asawa nga naitulo ka mga lalaki nga nakita niya. O tong ilang kiabrihan ang putahan, dito man sa eskina kahuwat, ilang gitawa. Dali, dayon mong tulo. Jamingon sila. Magpaila-ila sa amin. Mimo na mo sa ako si Bahandi. Kaning hang kauban, kini si kalampusan. Kaning katulo, mao ni si paghigugma. Diningon ang magtian. Hala, dayon mo. Diningon sila. Dili ra ba mahimo mi nga sulod tanan? O pili ra mo usa makasudlon sa inyong panimalay. Diningon sila. Kadiyot sa mag-meeting sa mi pamilya, kung kinsay among pasudlon aning tulo, di ka meeting sila. Di mo nang asawa. Dong, ato pa'y kanang kalampusan na atong pasudlon. Kaya graduating na ba ng atong mga bata. Aro mo lampos, kay way kumo nga magmalampuson. Diningon po ang bana, dahil, saan kay maadyong bahandi atong pasudlon? Kay bisang pag di ka graduate dahil, basta natay kwarta, mahimo na ta magtuti kangkang. Natingog ang anak, di mo ng anak, Mama, yasa man ang kalampusan o bahandi, o dyan nagkagubuta, o nagkasiak-siak, kay way pagkigugma. O nang madyo pa'y paghigugma at umusudlon. O kanto, nakahukom na sila, di miadto ang amahan o inahan. Nakahukom na ning tulo, ang pasudlo na mo paghigugma. Pagsud sa paghigugma, misunod dayon ang kalampusan o bahandi. Diningon sila, miingon mo nga usaray piling musod. Sud man lagi mong tulo. Yamingon ang usa. Maumang yun ni Brad ang rason. Kung pasudlo nimo ang paghigugma, diretso yun na automatic usod ang kalampusan o bahandi. Mauni mga igsuon, kung maghari ang gugma sa panimalay, maningkamot ang tanan, ihatag ang kaugalingon, musunod ang kalampusan o daghang bahandi o bendisyon gikan sa langit. Hinaon pangta. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa ngamahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod. Ianak dili binuhat sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo,
Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya gikan sa langit. Og nagalingkod sa tuos sa amahan. Mubalik siya nga may bayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang hihariang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Isip mga katawhan magipili sa Dios atong dad-on at tubangan sa atong langit nga amahan, ang atong mga gikinahanglan o mga pag-ampo sa tanan ug mingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa ug sa tanang mga obispo nga gitawag sa Dios nga mananagat og tao, nga magpadayon sila sa pagwali nga may sugon sa Ebanghelyo ni Kristo, mag-ampo kita. Alang sa tanang mga misyonero ug sa tanang mga mipaambit sa Ebanghelyo, nga mahimo silang saksi sa kaanindot sa mensahe ni Kristo, nga alang sa tanan, mag-ampo kita. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban ni Obispo Alberto, ug ni Father Lito Giangan, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Nining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasiltian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa amahan, mag-ampo kita. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibok kalibutan, mag-ampo kita. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoo nga among Dios, mga kuyang kaming mga katawhan, imuag kami matapos sa pagpasan sa bisan unsang tahas ng imong buot ipabuhat kanamo tungod sa kusog ni Jesucristo among Ginoo.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoong Diyos, namo naghimo ikaw nining panumpino, nga hinabang sa among kahuyang. Itugot na mahimo usab kini sila, masakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay o magagagamon sa tanan. Ang ngayon og matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Menhi ikaw aron pagluwas kanamo. Pinagisagahom sa imong pagka-Diyos, apan mo imong pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalig ko may sa tao ang pagpakikigalan kanimo, apan ang tao mismo, mo'y nag-uli ni ini kanamo, pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo, ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyong silang walay hunong nga pag-awi. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga kasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mingon. Dawata kini
O Panginoong kamunga tanan, gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayan o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining panas sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami, nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Alberto ang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga taygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, magagagahong nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nagitudlo kanato sa atong manunubos.
Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibok sa imong kabubuton. Patagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Ato karong ipakita ang atong pag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ikaw nga ang manag-ambit kami sa usa ka pan o usa ka kalis. Itugot ka namo kahiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pasalamat ug mga pahibalo. Human kita magpasalamat sa Ginoo o magpasidumog sa mahal nga Birhen Maria sa ngalan sa tong Kura Parok o Padalitog Yangan ug ko gipadangat kaning mga mosunod nga mga pasalamat. Pasalamat sa mga naglimpyo sa tong kapilya kahapon. Salamat sa nangulo sa halad. Salamat sa atong mga lay ministers, atong choir, o atong mga altar servers. Kaninyong tanan nga mihalad o kaninyong tanan nga niaron, daghan kay salamat kaninyong tanan. Atong pasalamatan sa kasibang palakpakan. Mga pahibalo, ang manglimpyo sa atong kapilya, hanapatik sa atong bulletin board. O karong sunod semana, Pebrero 16, 2025, ang Sagrada Pamilya, Marcela Homes and Habitat, sa mga sponsor sa itong misa, alas 5:30 sa Buntag. Ang inyong tanan, daghan kayo salamat. Ako sabot nga motunol sa mga pasalamat sa inyong suporta alang sa atong kapistahan. Nakibawang ng tanong nga bisag na human ang pista, diya po'y may uli o mga envelope, no? Labi na dinhi sa Sagrada. Kaloy sa Dios, bisag daghang pari, daghan na kayong namista, daghan ang miinom, nakugas ko. Pero misubra ang atong pundo alang sa piyesta o 130,570. Na ato na po itong idugang sa atong mga proyekto. Ilabi na sa pagtawid og stained glass, no, sa ato nga simbahan. Bukod ko sa ngay pahibalo nga gikaiguan gahapon adlaw ang atong dinagko nga pagsaulog sa segunda patron nga si San Jose karong Marso 19 dito sa atong simbahan. Ang atong obispo maoy muhimo sa Pontifical Mass sa alas 4 sa hapon. Kanya atong usab ka ng gigahin ka ng adlaw, madili lang piyesta ni San Jose, March 19, Saint Joseph, husband of Mary, mao na iyang kapistahan. Pagsaulog usab kita sa BEC Day. So, ang atong kumbira adto ta sa Sungkulan Gym. So, naatay table matag kapilya. Unya, ako nang i-challenge ang mga chapel president, chapel chairman, ang giingnan nga mas lami tingali o naay litson kada kapilya. Kung ang tinanawan ni Padudong kay Mingon o litson na di ay. So, adto ta dito, managtapok. Kaya ang mag-iinan, kaya ubang kapilyang gagmay, muraramang punok, kaya mo yango, suwayan, dilitan mo balibadaan. Pero, ang giinan na lang po ninyo, o ang inyong tapad, litson, diyang injo, tulingan, uwaw pod. No, atong suwayan nga magbibuta dito alang sa atong mahal nga patron. So, daghang salamat, palihog manito. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos na makagagamon sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang Santos na Misa, dadto na to ang kalinaw o gugma ni Kristo.